Mga dapit sa Dakbayan Sugbo nga bahaanan nining panahon sa tinguhan gipatutukan sa Task Force Gubat Batok sa Baha. Ang report. Human sa taas nga huwaw ni Puli na usab karon ang nanghinubrang pagbanaw sa tubig tungod sa uwan nga nakamugna na pagbaha. Sama na lang sa never-ending problem sa Dan Bonifacio sa Barangay Tinago nga kanunay mahisama sa sapa inigbundak sa uwan. Lakip kini sa focused area sukad pa kaniadto diin gihimuan na og pamagi nga masolusyonan. Lakip na ang pagpalawom og pagpalapad sa sapa apan maora man gihapon ang kahimtang. Pipila lang kini sa dapit sa syudad nga moawas ang tubig panahon nga mokusog ang uwan. Subay nini gikinakdang tigumo ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang mga naglangkob sa Task Force Gubat Batok sa Baha. Buot masiguro ni Garcia nga wide duplication sa trabaho sa DPWH ug sa LGU sa flood mitigation program. Samtang padayong giawhag sa LGU ang mga tao sa paghimo og mga kinaugalingong lakang aron magkatampo sa pagsulbad sa problema sama na lang sa paghipos og tarong sa mga basura aron dili makabara sa mga agianan sa tubig. Gitana usab karon sa Cebu City ang pag-abang og dugang mga kahimanan alang sa pagdiklag sa mga waterways ug pagpalawom ug pagpaluag sa mga sapa. Kay naman sa tay budget for machine rentals. Diba? Because I think it is faster rather than procurement. So if pwede ta makaabang og mga makina like backhoe, payloaders or mga trucks or whatever it is nga maura gyud buhaton nga magsigilag limpyo sa atong mga sapa, why not? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.